Hi sa tanan nga tagaliluan. Kumusta namon tanan? Shout out lang ko. Nasuroy na pug ko sa inyong lugar. Diri sa Purok Nangka, Hubay, Liloan, Cebu. So karon guys, akong ipakita ninyo sa tanang mga tagaliluan ang bagong gitukod nga Cebu Technological University. So sa mga estudyante diya, dili ninyo nyo mo magproblema ug adto layo kay naanay duol-duol. So dili na niya mo makalas og plite. Mao diay ni ang grandstand guys. Hari mo pwede magtapok-tapok dire kung mahuman na ni. Dako kay kasuruyan dire. Nindot ang area. Bugnaw ang hangin. Sumao na siya guys. Oh. Dako gini siya nga area. Nindot kay ni sa tanan guys. So sa mga estudyante diya paningkamot mo eskwela kay dool na kay ang college dire. Dool na kay ang CTO. Walgi. Diya dapita ang karsada guys. Na mga subdivision sa atbang sa kuan sa akong pagpangutanan nako na diya ang Bilya Azalea subdivision nya sa pikas pod na pod ang Bilya Lara. So dul-dul ng mga subdivision diri sa Colorado, Garden Blooms. Dul na siya diri guys. Nice kayo guys oh. Dool na kayo mo diri mga tagaliluan. Pwede na mo diri mo eskwela. Sa ako pong pag-research ani guys, ang CTO maabot ni siya sa total of 23 campuses which consists of one main campus in Cebu City nya 9 satellite campuses nya naapod siya ay 13 ka extension campuses. Pero karon pila na jud kay sa ako bangkong na matikdan ani sa kada kuan sa kada lungsod ang CTO sagad nagtukod na gyud sila. So gikuhaan gyud nila og hassle ang mga estudyante nga ang choice ari na gyud dool lagi sila mga pamilya kung eskwela. Okay, so wow kayo diri guys. Kamo mga sa mga estudyante diya palinood mong eskwela kay nana moy dool na kayo para makataak mo aning mga eskwelahan na. Ang CTU diri sa Purok Nangka, Hubay, Liloan, Cebu. So nice kay guys. So pwede diri na pwede mo mag sa pagkaron pwede mo mag jogging mag-exercise na diri dapita guys. Kaya wala pa man siya mahuman. Nice jud kay nga area guys eh. Dako po siya nya safety po siya. Para nako safety siya kay dili mo guni siya kanang dolog kanang main highway gud medyo suludlon siya gamay lang. Ang landmark ani diya sa Hubay, di ba naman na yung mga white bus nya mulakaw lang kag jutay ana padung diri sa dili pa ka maka-entrance sa Kutkot. Naay kapilya diya. Susuludlon ining naay padung diya sa suludlon diya nga iskina sa padung Bilya Lara. So diri ra dapita nya patod lang mo diri sa tumoy. Abot niyo sa tumoy mao na ni. Makasuroy na mo diri guys. Oh. Nice kayo. Nay na maligyaw kuan guys so isda. Nya ako dai guys. Hi guys. Nara ko diri guys. Welcome back. God bless as always. God bless you. God bless your family. Bye guys. See you in our next vlog. Thanks for watching. Bye.